Hingpit na nga napalong kaganinang buntag ang dakong sunog sa bodega sa Copra sa Zamboanga City. Gibutyag sa Environmental Management Bureau nga tungod sa maong sunog, apektado ang kalidad sa hangin sa syudad. Aniya ang dugang detalye. Alas 11:50 kaganinang buntag, gideklara sa Bureau of Fire Protection Zamboanga nga fire out na ang natigayong sunog sa bodega sa Copras sa Philippine International Development Incorporated o PIDCO sa Baliwasan Seaside, Zamboanga City. Kahinumduman nga nagsugod ang sunog niadtong Lunes sa gabi ug napakgang kini Huwebes sa buntag. Gibanabana nga anaa sa 7,000 metric ton sa Copras ang gilamoy sa kalayo. Milungtad kini og pipila ka adlaw tungod gikonsiderang combustible material ang Copras og dili-dali nga mapalong. Thank you everyone on behalf of the city government for an act of heroism starting Monday, 11 p.m. until today, Wednesday, at 11:54. There is a declaration of fire out, but thank you to all our firefighters, our security personnel, government, non-government, and private companies for the backhoe, for the water, and everything. Mabuhay kayo. Giaghat sa Environmental Management Bureau ang mga mulupyo duol sa nasunog nga bodega nga magsuot og face mask ilabi na sa mga senior citizens. Ang air pollutants gikan sa aso sa sunog magdala sa respiratory problems sama sa asthma. Magsuot po sila ng kanilang face mask or kung pwede lang yung may mga halimbawa may mga asthma or yung may mga sakit, if possible, so na wag muna silang lalabas ng kanilang bahay or kung lalabas man sila, magsusuot po sila ng face mask. Naapektuhan matud pa ang kalidad sa hangin sa syudad. Sa air quality sampling sa EMB pinaagi sa Community Environmental Management Unit kon CEMU, gikan sa good, miubos sa fair o moderate ang kalidad sa hangin. Ay, yung fair and moderate po siya, acceptable pa po yung air quality natin. Pero Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.